Niadtong Disyembre 6, si Rudy giharas sa mga 39 IB. Gipabutan siya. Pagka February 27, si Rudy nagpanday sa among balay sa bukid. Giadto dito sa mga 39 IB ug dito sila gipatay kay si Roderick. Niadto dito sa among bukid, sa among balay, sa gipandayan sa iyang papa. Silang duha dito naabtan sa mga 39 IB. Bandang alas 12 sa udto. Maniudto noon ta sila, pero wala sila nakapaniudto kay naabtan na sila sa mga 39 IB. Dito sila gipangpatay. Silang duha, si Roderick ug si Rodi Dios. Pagka alas 5 sa hapon, pag-abot na ako sa balay, ako na silang naabtan sa among balay, nangamatay na. Og nangay kog tabang sa among silingan, sa akong may gagaw, mo itong gidala na mo diha sa highway, sa among balay sa highway. Pag-abot diha sa highway, nanigagit ang mga sundalo nga, tanawan ninyo, si Rudy og si Roderick Dios gipatay sa NPA. Unya akong giingnan, sir, og NPA manggaling ang nagpatay, dili sa ingunana ang pagpatay sa ila. Kay maskin pisag unsay kagamay, wala gyoy gihatag sa mga unsay sala ni Rudy sa NPA. Siya di kamo tuo kana unsa man di ay na pagtuo ninyo ana, dili da NPA. Dili ang mga NPA nagpatay ana, sir, kamo gyud ang nagpatay ni Rudy og ni Roderick.